Gibiyaan ako ang akong bana. Tungod irresponsable ug maoy kaayo siya. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug ingon man sa imong mga viewers ug followers. Dugay ra kaayo kong naminaw sa imong programa online. O gusto lang pod na akong i-share ang bahin pod sa ako ang kaagi o sa ako ang problema karon. Bulag nami sa akong bana DJ Sam. Sige mi og kita sa akong bana. Kay lagi, amiga man pod mi sa iyang igsuon. DJ Sam, sa video kihan mi nagkita sa akong bana. Kay mao man na akong trabaho. Pila ra bay pagpanlabay sa panahon? Nanganak na ko sa akong kamagwangan. Atol to sa akong pagpanganak, nagmaoy ang akong bana DJ Sam. Gipakita niya ang iyang tinuod nga batasan. Kabaw mo na ulaw gyud kaayo ko. Lagi naapagid ang ako mga ginikanan DJ Sam ni adto nga time. 1 year after nag-away mi, ning lakaw ko DJ Sam. Niuli ko sa akong mga ginikanan. Ug mao pud ay ito nga time, wa ko masayod nga buntis na pud ay ko sa akong ikaduhang anak. Kinsa may dili maglagot ana DJ Sam nga sige man siya kahubog. Unya inig uli bana kaayo kay magsige naman pud siya maoy. Itago na lang nato siya sa pangalang Wilson DJ Sam nga akong bana. Kabalo mo maoy na siya taman. Og inig humanyag maoy, mupatong dayon na siya sa ako Kay kung dili pud nimo siya paana-anaon, masuko man pud na siya og ipadayon niya iyang pagmaoy. Mao nang wa na lang pud kay mahimo. Bisan pagkapoy na kaayo kay naapay bata. Unya dugay pagyud ko katulog DJ Sam. Kay ato abay ang trabaho sa bahay no? Daghan bay kaayo ug dili gyud pwede nga excuse. Mo nang hago gyud kaayo DJ Sam tapos naa pa kay bana nga badlungon. Pila ra bay pagpanlabay sa panahon DJ Sam. Dako-dako na ang akong anak. Ug na problema kaayo ko sa remittance sa akong bana. Di gyud kaigo DJ Sam. Laliman kag 1,500 ang kinsenas? Nya lima baya mi sa balay DJ Sam. Kung kamo naa sa akong sitwasyon, mubalik pa ba ko kaysa karon? Sige man siyag panawag. Apil na pud ang akong anak DJ Sam. Sige na siyag pangutana kung mubalik pa daw ko sa among balay dito sa Davao de Oro. Pero ako DJ Sam naglibog jud ko. Kay murag desidido kay ko nga mubiya na gyud sa akong bana kay makalagot gyud kay siya DJ Sam. Pero murag nag-asa pa nga akong mga anak DJ Sam. Palihog tambagi ko ninyo ug dagan kaayong salamat. Doon na po'y mga advice nga mas maayo pa daw magminyo na lang daw kog lain. Kay doon na gid pud bayay gusto makipagminyo sa ako DJ Sam. Pero naglibog gihapon ko kung unsay dapat na akong pilion. Hinaot nga matambagan ko ninyo. Imong follower DJ Sam, Lorna.